pipising mo, sa yakap mo, inay. Muling nagtagpuan ang langit na minimit-mit, inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay ang buhay ay inaalay sa bisig mo. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama na natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay ang buhay ay inaalay sa bisig mo. Sa yakap mo, inay, sa bisig mo, sa yakap mo, September 8, 2020, Tuesday, Feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Albina Biol Clemente, Cappadocia Cala, Caracena family, Danilo Argelies, Manilin Roldan, Lily Tabada, for the spiritual strength, safety, protection, and enlightenment of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Yvonne Jorin, Antonio II, John Albert Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luciminda Yap and children, Zar Clemente and Doctora Perla Ernacio, William and Shoni Miranda and family. Special intention for Jeremy Rowena, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by the Lourdes Kindergarten School educating community. Michelle Lee Carlson, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family,
Carmencho Dakay Pinili and family, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bibilo, Amor Lee, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lekwit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu, Vandoy Sales Cebu Demil Incorporated, Los Viminda Yap and Children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino and Children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, Joven Benedict, Sigmund family, Bulyo family, Ravelo and Rizaba family, Terdes family, Jerry Salomon, Mr. and Mrs. Noli Tijano, William and Shoni Miranda and family. Birthday of Consolacion Tijano, Divina Doblo, Soledad Caracena, and Felix Tabada. Father Adriano Satura SDB, Father Mario Baclig SDB, Mr. Victor Herrera. 80th birthday of Natividad Davdivas, 60th birthday of Rodrigo Roa. For the wedding of Reagan and Diana Lungay, wedding of Lito and Rhea Sienes Lastimado, 20th wedding anniversary of Josie and Joseph Rama. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo, John Carlson, Celeste Llenos, Jose Protasio, John Carlson, Nelson and Marlon Garcia, Reverend Father Faustino, Memerta and Milano, Mila Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Dani, Grace, Benita, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Renald, Pamela, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Crescia, Cyrene, Virginia, Guvi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dakay Jr., Stanislao Dakay Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, Jan, Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro, Liamedo, Isidaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rofino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr., Francisco Jr.,
Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pilaggio, Rodi, Perpetua, Jose and Saloma Padriga, Henry and Matesa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalye Jr., Jose Agagon, Lizel Ningasca, Florentina, Primitivo Sr., Primitivo III, Perla, Marcelino, Porferio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes Anieves, Danilo Castro, Gondrano Jr., Gondrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Rodolfo, Lorenzo, Salvacion, Baring, Venancio Baring, Rafael, Villa Carlos, Francisco, Domidador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Rinaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Albina, Riom Jr., Riom Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Mark, Maricho, Attorney Lawrence Fernandez, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Jolita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Fresca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce Carmen, Mario Jimenez, Gerardo, Glenn, Fortunato Sr., Stephen, Adela, Loreto, Jose, Protasio, Lee Gaco, Albert, Jesus Sr., Olimpia, Felipe Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin Eufemia, Potenciano, Eli Chupistes, Siegfried Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny the Fifth, Grace, Danny A. Beneta, 40 days for the souls of Maximo Daclan, 40th day of Castro Chua Sr., first death anniversary of Carmelito Castro, death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., death anniversary of Digna Villacarlos, death anniversary of Vicenta Tumakin, 9 days novena mass for the soul of Ambrosia Pioquinto Mandapat, 25th death anniversary of Leonito Dacuyan. Saturnino Tenebro, di pa tapos. Vitaliano Geogracia Crescenciana,
Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Jofista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olimpia, Isidro Sr., Natividad, Toribio, Restituto, Aquino, Dulce, Simeon, Victoriana, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonardo Sr., Leonardo Jr., Honorato, Virgilio, Inocencia Marie, Peter Angeles and Consolacion, Chopista, Paulino, Vivina, Buenaventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agostina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Policarpia, Perfecto, Vivina, Buenaventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alicia, Dolores, Soledad, Jesus Sr., Pilar, Dominga, Philip Jan, Chofila, Emilio, Alejandra, Feliciano, Armando, Noe, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Danilo Espinar, Pete Jefflin de Gracia, Paul Caleb de Gracia, Andrea de Gracia, Celestino de Gracia Sr., Porferio Espinar Sr., Marisa de Gracia, Delfin Largo Jr., Porferia Cabreros, Cornelio, Leo Digario, Eulalia, Senador and Mercedes, Avanzado, Amado, Justo, Antonia, Nestor, Eustaquio, Natividad, Jose, Renfredo, Alexander, Pilagia, Leonardo, Francisco, Prejoles, Clemente, Sr., Antonio, Clara, Juliana, Melchor, Ares Sr., Melchor Jr., Henry, Ruby, Margarita, Gasita, Elsa, Melchor Ares Sr., Henry, Alipia, Margarita, Ruby, Juliana Cleto, Juana Clemente Sr., Antonio Policarpia, Justina, Marciana, Laureana, Vencislina, Seferina, Gavina, Roger Nife, Esperanza, Paterno Sr., Juan Jr., Teyang, Tony, Maria Luisa Carbonilla, Leonides Nadal, Jeronimo, and Lydia Destua, Baldover Nadal Jr., Antonio Iyala, Esperanza, Jose, Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa, Agustin, Catalino, Immaculada, Olminato, Herminia, Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano, Avayap. Birthday of the late Pompo Osmeña Jr., Soledad Caracena, Teresita Magdadaro. Death anniversary of Brother Mario Rossi SDB. 45th death anniversary of Vivencia Osmeña. 4th death anniversary of Ricardo Lienes. And all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Please stand. As I kneel before you, as I bow my head in prayer, take this day, make it yours, and fill me with your love. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Good morning mga igsuon. Morning pa. Ani kita karon para pagsaulog sa piyesta sa pagkatao sa atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria. Ug aron kita maandam sa pagsaulog niining santos nga misa, mangayo kitag pasaylo sa Dios sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. Ihatag sa imong mga alagad nangamuyo kami Ginoo, ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal nga birhen, magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw, maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, hangtod Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikeyas. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo, kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Mingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem, Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayud sa karaanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga manganak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga mipamihag mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, og sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan mo'y laman sa iyang pagkagamhanan, og magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ng atong tubag. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadyaa ang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Tubag. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Paawita ako may tungod sa Ginoo, siya maayo gayud kanako. Tubag. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo.
Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo, ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Sa usab, good morning o happy feast day. Malipay gyud ta kung mag-birthday ang atong inahan. Kay tanang inahan deserving gayud og pasidungog, labi na ang atong inahan sa langit. Sama sa usa ka tinuod nga inahan si Maria, sa panahon sa krisis, sa panahon sa kalisod, siya kanunay nagauban og nagatabang kanato. Ug kini tinuod dili lamang sa history sa atong kasaysayan bilang mga tao, kundi sa kasaysayan pud sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pareha sa usa ka tinuod nga inahan, basta ordinaryo gani ang adlaw, walay special event, ordinaryo lang. Sama sa usa ka tinuod nga inahan, si Maria kanunay nagatabang kanato, nagabuhat sa mga butang nga dili nato makita, pero para sa atong kaayuhan. Pareha sa usa gayud ka tinuod nga inahan. Pero pag abot sa crisis, mugawas po ning mga superpowers ni Maria para kita tabangan sa panahon sa atong kalisod. Pero bisan mauni kadako ang atong pagpangga sa atong inahan, basta lutuson na gani ang mga Kristiyanos, daog-daogon gani mga Kristiyanos, ang ato pud ang inahan, ang una pud nga lutuson. Mao gani kung naay mga simbahan nga gub-on sa mga kontra sa atong pagtuo, ang una gyud nilang buk-on ang statue sa atong mahal nga birhen. Mao na nga nagauban gyud siya kanato sa tanang klase nga panahon. Kung atong paminawon ang pangatarungan sa mga tao nga dili buot nga magpasidungog kita sa atong mahal nga birhen, moingon dayon sila, nganong magpasidungog man mo anak niya nga tawo ra man na siya, nganong nang ingon man mo nga siya ang labing buutan, nganong kinahanglan mga muyo man mo kaniya, ang Ginoo mas buutan pa anak niya, kay tawo lamang siya, ang Ginoo ang labawong buutan ug labawong makagagahon. Mga igsuon, kung makiglalis ka aning mga tawhana mga igsuon, ayaw na lang. Ayaw na lang. Kay kung buot natong sundon ang atong tawhanon nga pangrason, moingon kita, murag sakto man sila. Pero kung atong sundon ang gipakita sa Dios kanato, pinaagi sa iyang pulong ug pinaagi sa kinabuhi ni Jesus, makaingon kita, sayop man sila. Kay klaro mga igsuon, tinuod ang Dios, labawng makagagahom, labawng buutan. Sa tinuod, kung gusto kita luwason ni Jesus or sa atong Dios, kung gusto niya kita luwason nga di lang siya mulihok, wala siya ilihok bisan kamingking, pwede man. Makagagahom good. Kung moingon lang siya nga luwason kita niyang tanan, pinaagi sa iyang pangagham, mo na siya luwas na tang tanan, uy kaya kaayo, Ginoo good. Pero sa kinabuhi ni Jesus,
ug sa kasaysayan sa atong kaluwasan, dili na mao ang iyang pamaagi. Atong makita nga ang Dios buot kita nga luwason, pinaagi sa pagpakatao sa iyang anak, panaagi sa kooperasyon sa atong inahan nga si Maria. Buot sa Dios nga si Maria mahimong inahan sa iyang anak ug inahan kanatong tanan, nga magtabang kanato dinhi sa yuta sa atong mga kalisod, sama nga si Maria ni tabang sa pagdako ni Jesus ug mahimong parte sa atong kaluwasan, sa mga siya nahimong parte sa pagdaog ni Jesus sa kaluwasan. Imbis nga mangutana kita nga ngano man, nganong giingon anak man sa Ginoo nga gamhanan man daay siya, imbis maunay atong pangutana, dapat ang atong pangutana ingon ani, unsa may gusto sa Dios nga iya manggipili ang atong mahal nga birhen? Unsa may gusto sa Dios nga iya manggipagpakatao ang iyang anak? Din ata mangutana ngano man, kay ang Dios sa iyang kinaadman mas nahibalo ug mas wito kanatong tanan. Bisag ikuyog pa ang tanan natong mga utok, sugod sa sinugdanan sa kalibutan hangtod sa kadapusan, ikuyog tanang utok, wala ka kamingking sa kinaadman ug kahibalo sa Dios. So imbis mangutana ta ngano man, ang atong pangutana, Dios, God, unsa may gustong mong ipakita kanamo nga imo manggipakatao ang imong anak, nga imo manggipili ang usa ka babay para mahimong inahan kanamong tanan. Ang second reading, mga igsuon, manindot kaayo, doon na gani ko'y mga tao nga mauni ilang moto sa kinabuhi. Doon ko'y ilan nga mga tao nga mauni ilang moto sa kinabuhi. Ingon sa second reading, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Nga ang mga tao nga nagahigugma sa Dios, ang Dios musukli og kaayuhan ug mutabang kanila. Para kanako mga igsuon, kung ako'y pangutan-on nganong unsay buot ipakita sa Dios, unsay gustong mahitabo sa Dios nga iya manggihimong tao ang iyang anak, nga iya magipili sa Maria, mao ni akong tubag. Kay buot sa Dios nga kita maghigugma kaniya. Sa tanan nga gihimo sa Dios dinhi sa kalibutan, kita lang nga tao ang may kakayahan sa paghigugma kaniya sa tinuod nga paghigugma. Kay aduna kitay kagawasan sa pagpili kung ato ba siyang higugmaon o dili. Munay akong mauna-unaan nga tubag. Ug kung akong basahon ang kasaysayan, ang atong Biblia, mauna kanunay nako nga makita. Mupili siyang mga propeta nga magigugma kaniya ug muhimo sa iyang kabubuton. Mupili siyang mga hari aron magigugma kaniya ug mutuman sa iyang kabubuton. Nakahinomdom ba mo mga igsuon katong ang atong presidente niingon siya nga ang ato kunong Ginoo, no, ang Ginoo kuno stupid, skandalo ganito, no, nag-away mga tao, lagot kayong mga tao. Kay ngano man, kay perfect na kuno ang kalibutan, nindot na kayo ang paraiso, gipasuod pa gyud niyang sala. Na nagkawan anon magkadimao. Nganong giingon ana man sa Ginoo? Ang tubag mao gyapon. Kay buot sa Ginoo nga ato siyang higugmaon nga adunay kagawasan. Kay kung wala pay sala, wala tay option, wala tay choice. Unsaon man nimo pagpili og maayo kung ang tanan nga piliun puro lang maayo. Dapat posible nga mopili kitag dautan aron ang atong pagpili sa maayo bunga sa atong kagawasan ug bunga sa atong paghigugma. Mao nga para sa Dios
ang kalibutan nga ingon perfect na ang kalibutan, nindot ang kalibutan perfect, do na pa di ay mas nindot. Unsa may mas nindot pa sa perfect? Di ba kung himong una-unaon wala na dapat. Pero para sa Ginoo do na pay mas nindot sa perfect. Unsa man ang tao nga mopili sa pagigugma kaniya bisan og dunay posibilidad nga dili pud siya mopili niini. God was ready to risk the perfect world just to give us the ability to love Him in all our freedom. Mga igsuon na sayod kita, nga sa Biblia nag-ingon ang Dios, God did not come to condemn the world, but to save it. Dili gusto sa Dios nga i-condemn ang kalibutan, ang atong pagkatao, ang atong pagkahuyang, ang atong mga weakness. Dili niya gusto nga i-condemn na, nga ibasura na. Gusto niya luwason ka na. Mao para maluwas ang atong pagkatao, si Jesus na himong tao. Aron maluwas ang atong pagkatao, nagpili ang Dios og tao og inahan para mahimong inahan kanatong tanan. Labi na sa panahon karon mga igsuon, kita nga mga tao sa atong panahon dako kayo tagpagsalig sa atong rason ug sa atong kaalam. Ug tungod niining atong mga rason ug atong kaalam, usahay ato nang makalimtan ang value sa tao nga gihimo sa Dios. Kay kung atong gamiton sa tinuod lang ang atong rason ug atong kaalam, dapat ang mga tao nga mga way pulos sa kalibutan, no? Ato na lang ni silang labay sa basura, wa man ni sila pulos. Kung atong gamiton ang atong kaalam, ang atong pagka-bright ko, no? Sakto nga pamatyon na lang tanan nga mga way silbi sa kalibutan. Sakto ang US o ang Europe nga i-abort na lang ang tanang bata nga di man mapahimuslan. Kung gamiton nato ang atong kaalam bilang tao. Pero kung atong sabton ang tuyo sa Dios, dili mao. Ang Dios nga nakahibalo sa tanan, nga nakasabot sa tanan, iyang nakita ang kaanindot sa iyang binuhat nga mao ang tao. Ug tungod sa maong kaanindot, dili niya kini i-condemn, kundi iya kining luwason. Hinaot pa mga igsuon sa niining piyesta sa atong mahal nga inahan, nga nagpasalamat kita kaniya sa iyang pagigugma kanato, ato pong higugmaon ang atong pagkatao. Atong higugmaon ang atong isig katao. Ug bisan tuod makita nato adlaw-adlaw kung unsa kabati ang atong binuhatan, atong isalig nga ang Dios nakakita kung unsa kaanindot ang kada usa kanato. Ang dunay gamit ug walay gamit, bulawan sa mata sa Dios. Ug kining maong pag-ila sa bulawan nga tawo nga gihimo sa Dios, magdala unta kanato sa paghigugma dili lamang kay Maria ug sa Dios, kundi sa tininuod nga paghigugma sa kada usa kanato, labi na pud ang atong kaugalingon. Palihog manindog. Sa pagkatao sa atong mahal nga birhen, makita nato ang laraw sa amahan alang sa katubsanan sa kalibutan. Inubanan ni Maria, magampo kita ngadto sa Dios nga nagbugna kaniya nga puno sa grasya. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa walay kukahadlok magsangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kadtong mga walay pagtuo modangop sa Ginoo nga nagpakatawo aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayohan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, makaangkon na sa kinabuhing dayon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios dinhi niining Eukaristiya, ang imong banay nagmalipayon uban sa bulahan nga Birhen Maria ug kang San Joaquin ug Santa Ana iyang mga ginikanan. Itugot kanamo ang among gipangayo diha sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang O Ginoo, magtabang unta kanamo ang pagkatao sa imong bugtong anak, aron siya nga sa pagkatao gikan sa Birhen wala makapakubos, hinunua nakadugang sa kahingpit sa kasanto sa iyang inahan. Diha sa pagpanglingkawas kanamo sa among kasalanan, magahimo nga makapahimuot unta kanimo ang among halad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaay kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao sa Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya,
diya sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan.
Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Magampo kita nga moabot unta ang ginharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sunay.
palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Kasamahan sa kalibutan, lihim niya ang tanan sa tuman. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulang, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusahon isip katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaon ta kitang magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, maglipay unta ang imong simbahan nga imong gibusog sa balaan nga mga misteryo diha sa iyang pagsaulog sa adlawng natawhan sa mahal nga Birhen Maria nga alang sa tibuok kalibutan mao ang kalauman sa banagbanag sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, naigugma sa pagtubo sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi kang kinsa nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. Ug kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa kalinaw. Salamat sa Diyos. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, subay-sabay bayon nga mabugnaw. Gitanaw ko ang langit, hanap kong mangit-ngit, apan ikaw, Maria, ang bituon sa langit. Ngayon paug lisod ang patulad, may bukid pa ug dagat nga agian. Walog kini sa luha, kasakit o kaguol, apan ikaw ang napuna sa akong pagtikal.
saad sa Dios. Maaghog mahigugmaon diri Maria. Karon ako kanimo dangon, kalipay o kasakit ihanat ko. Iyahi ako kanunay, latas ning pagsulay. Aron ako makasunod sa lakang ni Jesus. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maaghog mahigugmaon diri Maria. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maaghog mahigugmaon diri Maria. Maaghog mahigugmaon diri Maria.